Be? Marky? Be? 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 Pre! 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 Hindi ka may gaya. Pre! Pre! Lagi! Eh. Saan naman? Lagi! Sa'yo kayo sa buntag, uy! Pre! Grabe! Dugaya po ni mo eh! Long time no see, pre. Long time no see. Grabe Tapos sa naman mga nakita, pre. makapangayo, eh! Mura man maog na kasuko! Bago pa ang mata, pre! Saan di sa buntag palain, pod? Putik kamay ka. Hangover. Dagaya Sa buntag, nag-shot. Grabe, hangover pa ka ba? Wala, tulong ko dira maguna sa kalipay, god! Kalipay, basi nakalimot ka, pre. Mga ba pasaylo rong hanadlaw ah? Ako gali, pre, nag-inom ko tungod kay nalipay ko sa mga nahitabo nga mao dito'y rason. Di, mga kung pasaylo gani, pero garabi sa'yo ako, doy! Sayo man eh, sayo pre. Kay dapat kailangan yun na nimo. Kay ikaw yung mga yugsuro nila. Sabi, dapat maligo na dapat ka, pre. Ligo! Ngandam ba? Pangandam ba? Mura, magay magwa pa yung mga ligo! Istorya Petro, sa mayan. Aslog na kayo ka ba? Di ba? Nakabalo, magod ko maligo! Putik kamay lingkod ya. Malingkura, pre. Malingkura, pre. Ay, nasig dagang istorya pre. Kay liguan, gina mo karon ng usan. Sa mga pero sa mga tawid ka ba? Pre. Sa mga, pre. Ay, dapat. Dili ka nung ito yung una naman, ilitsog! Makadaon ko na sa lawas ng Muritso ka og ligoy! Sugdan po sa tiil ko! Sinalingkod na, Sinalingkod na, sugdan to still. Kabalo mo kung maligo ka kuha gud ba? Sus, ay na pre, masig nalipong pa ka. Kabalo may hangover ka. O niya, okay na na. Ubo, pre, Okay ubo. na. Ubo na pre. Kumana man ang tail. Ubo, pre. Ubo, pre. Ubo na pre. Ubo, pre. Kunya na magud ko dili magubo gud diri ko maligo dik ta dai. Maula, mamantahan ka pre. Yung mga kagulatan na ginubuhay sa una, mga trumba. Ano ba? Pero kalimot na siguro ni. Kalimot na ni. Sige na. Sige na, Jong, paik sabon, Jong, paik sabon. Kaya sabon pre? Wala po ko kapalit like sabon lagi. Wakay. Na-real, pre. Ay, pwede naman yung Ariel, oh. Ah, unsa man ari? Ay, nasig reklamo pre. Kasi nga kaglubog-lubog og sapa para mga tanggal ng ugaw. Mura, Kapit ang tinoon. Sige na, Ariel. Uboy ka Ariel, pre. Mura maglabunon. Mura ka Ariel. Mura maglabunon para mamuti po ka po. Grabe, luya. Pre, itong amigo tarawa, oh. Nagbula-bula pa. Ikaw, yun yung sapa, no. Tay sa prebe. Sana, ma'am. Tay sa ba? Bubuhay ka dyan. Tay sa ba? Happy na, ha? Sa man mo eh. Ano man? Kaya na magud kong maligo ganito na lang mo ako na tiwasan eh. Signalipong mo ka. Kalipong na sa naman ka. Ay wala eh, gabi ra magud to wala ko naman ko. Ako na ligo tiwas diri kaya na magud ako ni. Paabot kami dito, pre. Paabot na lang mo dito. Bantay ka, ha? Mura matag bata ni nga way buto eh. Bata. Sige na, paabot namin dito. Yan na. Grabe, di ganun yung barkada na ko eh. Pero sa inyo na alam mo pa ba? Mao nga, nangga kita mo. At pumuntaan. Kamusta na kita sa pariba? Dugaya, bud eh. Mura, mag-chika ang ilis. Dali, na, pre. Mulakaw na ta. Namusang ka, eh. Okay, tara. Uti kamay. Inana nga mga purmahan akong ganahan si mo ba? Pugi points ba? Dagdag pugi points ka na, be? Inana nga mga purmahan ng pandagit o chika. Si Muton na nato na kung saan siya kahumot, be? Si Mota daw, pre. Og effective ang Ariel. Bango! Humot kay Ariel! Bugsit, tanggal man sa mong liog, pre ba? Muna, pre, dapat early birds catches the worm. So, early bird catches the worm. Nga, pag masaya ta, sa'yo ni mo makuha ang kuhan, yung gusto. Kung sa ayaw mo, yun na nag-early catches the worm. Pero dili man naulod si Hana. Uldo mo ka man siya sa kuha. Ayaw man, ayaw mo. Yan, saan? Ay mag-commute lang ta, di lang ta mag-motor ka ron. Umpod mo na motor, di ba? Wala may Wala, nagmotor mo. Kasi madawat ang porma ba? Gani, at Sakto, suko ba sakto. kayo? Ano saan ba? Tara na. Tara, pre. Teka, may pugi kayo. Nya, pre. Na naman ta diri, ready na jud ka matubang gana. Masa pa man di ay? Ana biya ko, balik ta dire. Mo gani no. Dire din na sa pabot mo sa bot ninyo, pre. Oh, dire malagyanan pa dong ilahan na. Dire gana pa yung lana. Oh. Pariya ra sa gianan na paingon ko mamaligag suman, pre. Mura man din dalana po di ay. Dire ka nagapamaligag suman? Dire ko mamaligag suman pero sukad wa kita ngana di pre ba? Musakay paligag bangka lagi tabok.
Sakay ko bangka ka. Kasagaran gani ako rin mo bangka-bangka na. Gani kay sakto naka-timing tanay bangkiro. Kabalo rin Gani na day. Ako biya ako gutang na loob ng bangkiro. Kana mayong tao na bangkiro Ayo kay na eh. Chop kay na. Boy. Ay. Tika may nga bangkiro ni. Boss! Untag. Mamunta, boss! Balik yun mo mambayad na ka, boss! Nari, utangan na, pre? Sa pamilite. Oh! Natural. Natural kay nakoy ko gutang na loob sa imo ali diri dayon. Dayon, ang good mood pa rin. Good mood pa si pare. Oh. Uy, 500? siyempre naon sa deka. Good mood. Layo ra kay ng 500 sa gibuhat nimo sa kuha. Salamat kay boss! Keep the chance niya. Tabok mi. Mutabok mo? Oh. Tabok ni... Kasi time sa boss, nalagay na si Kuan, Busuman! Kailan? Nakasakay mo kasa good siya pre pero kasagaran ako na mo drive ani wala man ni amo tani batani dami kinig suman boss Ikaw mo. Sige na, ako na itulak sige ako na itulak. Lami na kayo. Chupa diri apre oy brag. Na gwapo yung kay mong memories diri dami po apre na ba. memorize ni sa pa apre ba Karon ang panahon nga maayo og pasaylo ni Hana nga magka-okay mi. Kabalo ko ngano man. Pangutan ako ngano man. Ngano man? Believe mo ko sa kagalingon nga magbalik mi. na self confidence. confidence Halos na naman kung sa kuwatan na nagagwapo kalami og ketchup. kabalo basi kunya boss aduha na mo makambak sa papa wala na Wala na. Nambak pa ni sa na. makambak pa sa Wala una akong ginaingon Happy sa imo. memories. sila pero Wala naman to, sad boy mi sa una to pero wala na. Kanya dire sa mi. oh sige boss dire sa may Balik balik na mi unya. masaya Ah, may problema na. Sobra-sobra na ginang gihatag sa mo. salamat boss Be, Marky? be, Unsa naman pud ngano na naman pud ka dire? Di ba ni uli naman katong ni Agi? Unya nang dala pa jud kag mga amigo? di pa ani gali ko dire para mag-explain, ma-explain mi ba? Asa ba yung explain? Paminaw sa gani, tagay gimik tayo ma-explain gani. Kami mga kaubaan nagi kagbuhol. So kabalupod sila kung say tinuod nga nahitabo kay para masig makain kang kabayas ba nga ako ni na-explainan ni. Di ba pre? Kung say nahitabo ato? Wala, dito tutorial lagi na itabo at man tutorial lang ay ako curious mga ikon sa pagpurma ng chika bay. Si Marky may masaligan na mo ng mga butangan pero tutorial na to wala to siya. Ugani Wala na to siya. Tapos katong video nga imong nakita sa akong cellphone kato kay gisave lang to nako kay para makatuon pug ko kay lain mo sige ra og kaon good niya. Si Marjong gusto kayo siya magchika-chika. Ilaha man to kagustuhan dili man to ako ah. Gani labas man si pare Marky ato labas. Kumbaga nagdula-dula ra man mi ato. Dula-dula? Kung dula-dula man lang galing ang tanan, siguraduha nga walay kasing-kasing nga masakitan. Nga ikaw, Mr. Lem, dako naman unta ka, wala nga pa magyapon kay buot. Ikaw, Marjong, ikaw ba naguna-una? Ha? Gusto mo ka makakaton mag-chicks-chick? Pag-junix pa ka? Unya, sa nahitabo, Marky? Unya, sa nahitabo, Marky? Worth it ba ang tanan? Worth it ang tanan niya mong gibuhat? Ha? Kung tingali na imong gusto. Kamo, og tinuod man galing mo nga mga amigo, dili mo mo konsinti ani inyuhang amigo. Unya, usap mo dire. Sorry gani. Sorry? Sorry na lang ang tanan? Sa paminaw nimo Marky. Sa kanang sorry nimo, mabalik pa ba ang pagsalig nga akong gihatag sa imo ha? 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 Pre, balik na siguro ta pre. Si tabre kay ulo na kay pre. Ay waso na ko ni. Ulaw sa ulo na kayo Pre, ng nananaw pastorya naman ni sila, Hana. Ay, pre. tinuod man good food na good. Panguli mo. Pastilaning gugma ang pinakog sa'yo lang. But it's hard for me. Pre, paminaw ba? Ano sa lagi pugsa karon tanawa oh. Takan kay mga maritis Wa ba? mo koy pakialaman ng mga marites. Pre, nung sa ka. Dili man gapon kanya mapasaylo karon kay init kinayang ulo. Mamsan, man ka, balik ka ta sunod. Sige na, para mapakalma pug ka, para makalma pug ka ba? Bede ko mo sagot ngayon ani na lang. Balikon ra gyapon ta ka. Kay manay na. Tara, tara.